Hi, good afternoon. Hello. Good afternoon to. Kinsa siya? Pakilala mo naman ako sa kanya. Wag ko dampang mausap ang mga saad mo, nga mahalong mo ako samtang nahilayo. Isaligan kong tanan mga panumpa, kay gimahal ko ikaw sa walay sama. Nasayop ang pagtuo ug ang pagsalig ko, kay kasakit lang di ay maoy gibalos mo. Sa akong pagilayo nalimtan mo na ako, nangita kag lain nila lang puli ka na ako. Kinsa siya nganong nagluit ka, kinsa siyang ipanggamo labaw pa ka nako. Unsay ana kaniya nga wala ko, wa man ako'y pagkulang itugyan kong tanan. Pagkasakit hando mo ang kagahapon ta, ang kasaysayan sa gugmang puno sa pagmaya. O karon kami ngaw ang mihari ning dughan, kay kinggugmai mo mang gibudhian. Nasayop ang pagtuo ug ang pagsalig ko, kay kasakit lang di ay maoy gibalos mo. Sa akong pagilayo nalimtan mo na ako, wa man ako'y pagkulang itugyan kong tanan. Kinsa siya nganong nagluit ka, kinsa siyang gipanggamong labaw pa ka nako. Unsay ana kaniya nga wala ako, wa man ako'y pagkulang gitugyan kong tanan. Kinsa siya nganong nagluit ka, kinsa siyang gipanggamo labaw pa ka nako. Unsay ana kaniya nga wala ako, wa man ako'y pagkulang itugyan kong tanan. Kinsa siya nganong nagluit ka, kinsa siyang gipanggamo labaw pa ka nako. Unsay ana kaniya nga wala ako, wa man ako'y pagkulang itugyan kong tanan. Kinsa siya? Mauna siya. Magandang hapon. Maraming salamat din po.